Super hayahay. Tungod kay kanunay ka, nagamando ka na mo ngadto sa kadaugan. Holy Spirit, I acknowledge your presence this evening. We welcome you, Holy Spirit, because you are the best teacher, comforter, guider, healer in our lives. Salamat ka nimo Dios, Espiritu Santo, nga ikaw magagamit sa kumbaba sa pagsulti sa tibok kamatoran. Ang imong pulong maamanggit ang kamatoran. O salamat sa anointing imong giimpart sa imong alagad aron pagbungkag sa mga buhat ni Satanas. Satan, demons, evil spirit, witchcraft, the principalities, the powers, the rulers, that's my wickedness in high places, the prince of this year, the god of this world, I will destroy your plan in the name of Jesus. Dili ka mo makadaot, makahimog kadaot sa mga katawhan sa Dios. I will destroy all the works of our enemy, the devil, Satan. Dili ka mo makahimog kadaot. Bisan pa ning mga espiritu sa kamatayon, akong hihinginlan nga mo pahawa sa among siyudad sa Cagayan de Oro City. Go back to the abyss ngayong gigikanan. Satan, wala na mo'y mahimo. We know and you know that you are eternally defeated. Salamat, Father, sa anointing na matagpulong mugawas sa kumbakba diya sa pilang life in Jesus' name. Amen. Okay, padayon tayo soon. No? Importante yun nga magtunta kay hayahay kay itong kinabuhi. Kay mianhi si Kristo aron kita makabaton o kinabuhi madagayaon. Mao na iyang tumong objective. Wa man ta kabalo kung wa ta magtuon, di ta kabalo. Ang uban ang atiklo, ato man lang pagpiling anong matay kag sa iyo. Ha, dili plano sa Dios matay kag sa iyo. Gani, before siya milingkod sa tuos sa trono sa amahan, gitagaan ta niya kompletong armadura. No? Pagkaninduta sa itong kinabuhi. Oy. No? Ang atong topic karon igsoon, atong ipukos, there is 1 Timothy chapter 4 verse 8. For bodily exercise profit a little, but godliness is profitable for all things, having promise of the life that now is and of that which is to come. Sabi ni siya pa, kaya ang mga pagbansay nga lawas nun, mapuslanon ug jutay. Apan ang pagadyos nun, mapuslanon sa tanan mga butang. Nga doon ay saad ni ini, karung nga kinabuhi, o sa palaabot nun. Sa verse 9, this is faithful saying and worthy of all acceptance. Sabi ni siya pa, matod pa, pulong nga matinumanon o takus gayud nga pagadawaton sa bugos. So diri ang atong mensahe, but godliness is profitable for all things. Pagkanindutan, no? Kung sa ibut, ipasabot aning pagkadis nun. Pagkamatarong, sa laing translation, pagkamatarong. Adunay kaayuhan, profitable. No? Matod pa? Dunay, matod pa? Mapuslanon o jutay ang no, jutay, apan ang pagkadyus nun, mapusla nun. Sa talang mga butang, no, talang butang, nga doon ay saad ni karun nga kinabuhi o sa palaaboton. Karun, kinabuhi a karun. No? So, bodily exercise, profits, little. Gamay lang, ano, mag-jagging ka, kay, ano, mag-jagging kuno ka, kaya di ka ma-high blood. Mag-jogging ka, kaya ano, sabi mo na, di ka ma-stroke. Ay, naku. Kadaghan nag-jogging na nga-stroke man noon. Daghan nag-jogging na unsa man noon. Di COVID man noon.
dili na mo ay pamaagi. Gamay ra, profit little. Wala ka lang kusumuta. Ang benepisyo. But godliness is profitable for all things. Para sa tanan. Kaninduta. Matod pa. Apan ang pagka-Diyos nun, mapuslanon sa tanang mga butang. Tanan! Ha? Umiyos ka kag-tanan, tanang parte si mong lawas, tanan. No? Ang meaning sa godliness, equivalent na sa righteousness. Nagkinabuhi ka sa pulong sa Diyos. Mulang kita, oh, godliness. Godliness means you are a doer of the word of God. Muna, dunay mga saan? Nga, mapuslanon sa tanang mga butang. Ang binimabita ako, bitong kipamalandong kininangamatay sa sakit. No? Anong gialaw sila sa Diyos nga matiklo? Kabalo ba ka? Number one, matinud-anon. Dili righteous, dili Diyos nun. No? Naagya po sa kalimutan nun. Nagkinabuhi gya po sa kalimutan nun. Compromise gya po. Mula nga ialaw sa Diyos ng mga tiklo ni mga tao ay pulos. Hello? Atong pamalandungan, dili gusto sa Diyos nga ang taong matarong o righteous o godly, godless people died premature, died in accident, died in sickness. No? Ato ning taga-agpamalandong. No? Akong gipamalandong, nga nang makakita ka na may matao, putong tiil, kita ka nga nabuta, di kakita, na ikibuhat ka dili maayo. No? You cannot blame God. Nakahinomdom ko, o sa kamata, ha? Gilabay ang simbahan. Nakita sa itong igsuon ang simbahan niya, gilabay. Unsay na ito mo? Sa niyang gilabay niya ang simbahan, panahon sa simba, dasmagan bitaw ang bata sa pick up, perting putulang kamot, katong kamot niya, gilabay. Tanawa, ang kus sa mga panghitabo sa akong kinabuhi tungod sa sala. Wala ta magkinabuhi pagka Diyos nun. Wala ta magkinabuhi pagka matarong. Muna'y resulta nga dali lang mamatay. Atong pamalandungan ang pulong sa Diyos. Ha? Ang pulong sa Diyos mo ilang panahan sa itong mga tiil. No? Muna'y giingon ni Pablo, inspired by the Holy Spirit, this is a faithful saying and worthy of all acceptance. No? Maog kini ang matinud-anon nga mga pamulong ug takus sa tanang pagdaw atong dawaton. No? Kini ni isang pagka-Diyos nun, but godliness. Unya, adunay saad. Adunay saad ni ining karon nga kinabuhi niya. Karon! Now! Ay, naku. Madol pa, having promise of life that now is and of what is to come. So maabot, kinabuhing walay katapusan. Wala ang realidad. No? Dili ato makita. Dili musugot nga ang Diyos, nga taong Diyos nun, taong matarong, matiklo, mamatay sa lunop, COVID, sakit, liksan, patay. Because God, He knows how to save the godly man, the righteous man. Mura man ang meaning ng godly. No? Si Noah. Di-appel ba ni sa Diyos si Noah o lumos? Ha? Iyon diyan sa Genesis chapter 7 verse 1, then the Lord said to Noah, come into the ark, you and all your household, because
I have seen that you are righteous before me in this generation. So nakita sa Dios yung sinuwar ay matarong. No. Muna isoon, muna magkinabuhit ang matarong. At itong mga tao na namatay, di man itong matarong. No, nangatiklo. Kanawa? Sabi ni siya pa? Og si Huba, mingon kang Noe. Sulod ka og ang tibuok mong panimalay. Sa arka, kay ikaw nakita ko nga matarong sa akong atubangan ni ining kaliwatana. Hallelujah. Sa iksuon nindut yung kanyang mga lagat na sa ginoong nga matinud-anon ta. Wala may taong righteous nga kawatan. Sabi ni mo ni mga taong iksimba-simba, nga di matinud-anon sa ginoo, wag yapoy na lahat yung kinabuhi. Kung nahigugma ka sa Diyos mo, obita siyang pulong. Jesus said, if you love me, you keep my word. Huh? Keep means you obey what the word says. No? Hayahay! Dili ta maapiktahan sa crisis. Dili ta maapiktuhan ang COVID-COVID kana ang mga matay sa COVID, mga tao tong dautan. Yes! Talaw na ito, gari. Sinuwa? Sana may tao madalong, uban siyang asawa o iyang mga anak, o ang tanang tao sa kalibutan, perting yung pataya. Nga ang pagbalik na ba sa anak sa tao sama sa paghitabo ni Noah? Wasala kabalo nga, miabot ang pagbalik ni Jesus. Gito, ngunang gipaabot sa tibuok kalibutan, rapture, caught up. Muna, bisan din sa Bible, na kailangan magtuon kita. Matod pa ni Abraham. Abraham came near and said, would you also destroy righteous with the wicked? Dili. Digid pwedig soon. Muna ang Diyos nga itong gilagaran. Nangayahay ka itong kinabuhi. Uy. Sabi niya may soon, mahi mo mapatay ka, eh wag ka kabalo. People perish for lack of knowledge. Ang pag-anhin ni Kristo makabatuntag kinabuhing malagayaon. Dili masakiton. Eh kung Kristohanon ka, anak ka, sige na masakiton ka, abnormal ka nga tao. Kristohanon ka, abnormal ka, kay wa ka kabalo nga humala ka gayo. Sa mga gulungban, mga lagad, 50-50% balance, agoy, munang ilang kinabuhi po, balance sa kalisod. Ang tiil, kalapait, sa wala, ang tuo, marang-alang na lang. Muna, mamatay ka na, mingon na yun nga. Gikuha si Ginoo. Basahin ko sa Bible, unsa may prayer ni Jesus. Wa mag-ampot si Jesus nga ang iyong mga tinunuan kuhaon di iskalibutan, kundi bantayan, gawas lamang ni Judas. No? Atong basahon ang Bible. So, just open your Bible diha sa Genesis chapter 18. No, atong basahon. Ninduta kung makasabota ni ini, oy, makaingunta pagkayahaya sa atong kinabuhi, oy. Genesis 18:23. No? Kinala lang din makasabota. No, kay kung makasabota, ay, super, super hayahay! Kung di ka kasabot, super kalapait. No? Ingon diha sa verse 20. Asa? 23. Ingon diha? Og miduol si Abraham og mingon kaniya. Pagalaglagon mo ba usab ang mga matarong uban sa mga dautan? Verse 24. Tingali! What if there are 50 righteous within the city? Will you consume and not spare the place for the 50 righteous who are in it? Matod pa ni Abraham. Tingali ka ha. O adunay kalim-an ng mga matarong
sa sulod sa syudad. Pagalaglagon mo ba diay? O dili mo paga sayloon ang dapit tungod sa kalim-an ng mga matarong nga anaa sa sulod ni ini? Verse 24. No? Miit-biit. No? Halayo. Kanimo ang pagbuhat sa ingon ni ana. Nga patyun mo ang mga tarong uban sa mga dautan. O sa mga ingon, o nga sa ingon ni ana ang mga matarong magasama sa mga dautan. Kana halayo kanimo. Dili ba ang maghukom sa tibuok kalibutan, maghukom sa tibuok nga yuta, magabuhat sa matarong. Verse 26. Og mihingon si Yuba kang, og mihingon si Yuba, kung may hikaplagan ako sa suduma, kakalimaan ng mga matarong sa sulod, sa syudad, pagkasailuan ko kining tibuok nga dapit tungod kanila. So, nindot kay Exxon ba? Kung doon na like 40-50, hantod, may abot na lang og 40-30-20 og sa katapusan miingon si Abraham, Lord, kung pananglitan na pulo, dili gyapon niya laglagon ang Sodoma Gomora tungod kay nakaplagan niya ang napulo. Wa man maabot na pulo. No? Abi ni Mayigsoon. Ang Dios justisya siya. Dili pwede nga ang taong matarong maapil sa iyang kastigo. Pagpatay. Muna, na kung kita mga lagad sa Dios nga matinud, anon? Agoy, pati nga hiyahaya. Hindi ito mga Kristohanon nga matinud, anon nga lalagad sa ginoo, dali lagi ampuan. Pero kining Kristohanon buluyagon, ay mo palit yung kagtambal, anon kundili, patay. Okay, bulus. You are wasting your time in this world. Ha? Okay, bulus. Ang tarong huwag bulus. Excuse me. No? Ang tarong huwag bulus ng kalibutan, ha? Kuhaon, i-allow sa Diyos nga patyon. Sama atong tao nga gipanalanginan sa Diyos, nga gipalalo sa Diyos. Ang ilang gihimo mo ang pag-andam siya ko galingon. Unsa na ito mo? Huy buang! Kanong gabi eh! Ikubit na ka! Huwag mo kay pulos. Muna yung mga tao nga nagtigong o bahandi para silang kaugalingon muna ang mga matay. Mga tiklo! Huwag kay pulos! Ang giapas, healing! Muna yung pulos. Sa pa yung gibuhat sa kalibutan? Nakatabang baka sa buhatan sa kino? Wala! Wala. Gasamok-samok lang ka. Kanistor mo lang ka. Kamagay pulos. Yung kalibutan na. Ang taong matarong, nagkakinabuhi unsa gisulti sa pulong sa Diyos. Iyang giaplikar what the word says. No? Inyali, kanong Domingo, na minsay ginako nga, wag ginako ni ihatag sa, nga makasabot yuta pag-ayo. No? Mula ang taong matarong, di yung mamatag sa iyo eh. Hindi madisgrasya. Dili matay sakit. Ha? Dili sa Bible. Tanahon na to ang Biblia. No? Atong tanahon mo na nga ingon ang pulong sa Diyos, Lord. Matod pa ni Abraham, Lord. Ha? Tingnan niyo ba? Lumato pa makaplagan. Ilan na lang. Kung napulo, Lord. Matod pa ni Abraham sa verse 32, sa last verse. He said, oh, don't let the Lord be angry. And I will speak just one more. Kusa na lang. Huh? Once more. And if 10 are found there, he said, I will not destroy it for the things sake. Huh? Dili ko pagalaglagon kadto tungod sa napulo. Nawag soon.
pagganindutan sa atong kinabuhi. Uy, kung kita nagkinabuhi sa pagkamatarong o godly, dunay mga saad karong panahona. Karong adlawa, karong panahona, o sa maabot, kinabuhi walay katapusan. Muni ang kinabuhi nato diri sa kalibutan. Ang ato lang pag-antos diri mga paglutos, pagbibigay sa mga tao nga mga anak sa yawa. Relax lang ta. Bless Dios who calls you. No? Muna yung ganyan sa pulong sa Dios. Nga diri, gani si Melchizedek. Ingon si Melchizedek. Will you also destroy the righteous? Ingon diri ay sa Lord, will you slay a righteous nation also? Mingon si Melchizedek, si Abimelech, usa ka hari. Kini si Abimelech, usa ni siya ka hari nga matarong, righteous in the sight of God. Nagtuog Dios. Managingon niya sa Genesis chapter 20 verse 4, but Abimelech had not come near here. And he said, Lord, will you slay righteous nation also? Apan si Abimelech wala pa makadangat, hadul kaniya, og mingon siya Ginoo, patyon mo ba usab ang nasod nga matarong? Dili. Malay suon. Abi ni mo. Usaon nga kita magmahimot ang righteous in the sight of God, Pastor Caslam. Ang Bible nagaingon sa Galatia 2:16. Ang tao isipon sa Diyos nga matarong, dili pinagi sa pagtuok ang Kristo Jesus, dili pinagi sa pagbantay sa kasaguan. No? Kung kita nga nagtuok ang Kristo, giisip ka sa Diyos nga matarong, pinagi sa pagtuok. Kaya ang tao nga matarong, gamhanan mo ang po. Mga man ay realidad. Mga man ang hayahay katong kinabuhi. Walay problema, walay sakit, much money pa. Abi ni mo, doon ay sikreto. Nga daghan tag kwarta, dili ta makapalit og tambal. Kini mga tao ang kapalit og tambal, mga tao to nga Kristohanon nga buluyagon. Panahon simba, Diyos nun, panahon sa ibalay, kalibutanon, yawan on. Ang giapas, ang healing lang, way buot. Kinahan magkinabuhit ang balaan. The Bible says, be holy because I am holy. Ha? Muna igsoon. Pero ang pertinaghan na namatay. Nga, tabagong ko ninyo. Ito na namatay, mga tao mo itong mga dautan. Sa Pastor Caslam, dahil mga pastor nga matay. Ito, oh! Nagtuo ba kayo nga ang tanang pastor guwapo? Naapoy pastor nga wakwak. Dilit na ng pastor guwapo. No? Dilit na ng babae guwapa. Dilit na ng lalaki guwapo. Ang Diyos, nag-alaw ka nila nga patyon kay wala sila'y pulos ng kalibutan na. Oh, pila ka million ang nangamatay sa COVID. Umalito ito'y pulos ng mga tao, topan sa impyerno. Kaya kung katos sila nga iya pa sa Diyos, muluon sa Diyos. Kaya ang Bible na ganyan, ang musalig sa Diyos, dili jud magmahay. Ha? Dili. Galing kaya, paminaw mo mas tao. Remember, the word of man is like a grass. Heaven and earth will pass away, but the word of God never pass away. Wala. So, si Abimelech, kanawa, yun ang verse 5. Did he not say to me, she is my sister, and she even she herself said, he is my brother? In the integrity of my heart and innocence of my hands, I have done this. No, sabi ni Saya pa, para makasabot ang mga Pilipino ng mga binisaya. Wala ba siya? Siya ang kaugalingon, mag-ingon, kanako siya akong igsuon nga babae? O siya usab nag-ingon, siya akong igsuon nga lalaki? Pagkahingpit sa akong kasing-kasing o sa paghinlo sa akong mga kamot, gibuhat ko kini. Sumunod kayo ni Abimelech, no?
kasi ato po makita nga matod palagi ni Pastor Gio sa iyong wali nga namakak po si Abraham kay mahalok mo si Abraham patyon siya. Guwapa ko siya kasawa. Abini mo ang Diyos ang tanaw kang Abraham na ikahadlok. Di-consider gihapon. No? Abini mo Diyosoon. Saan mo guni si Abraham? Nahadlok man. Niya sa verse 6, and God said to him in a dream. Genesis 20 verse 6. Yes, I know that you did this in the integrity of your heart. Tanawa, naibalugid ang Diyos sa iyo pagka-integridad sa kasing-kasing ni Abimelech. No? Doon lagi sa integridad. Muna gingon niya. For I also withheld you by sinning, withheld you from sinning against me, therefore I did not let you touch her. Tanawa, atong klaruhon pag-aigson, sabto na to pag-ayo. Once nga kita nagkinabuhi sa pagkamatarong, nagkinabuhi sa pagka Diyos nun, dili allow sa Diyos. Dili musugot ang Diyos nga kita makahimo og daotan. Munang miingon ang Diyos nga to kang Abimelech. O miingon kanya ang Diyos, pinaagi sa damgo, ako usab na ibalo. Na sa pagkahingpit sa imong kasing-kasing, gibuhat mo kini, o ako usab, naghawid ka ni mo sa pagpakasala, batok, kanako. So siya'y nagpugong, ang Diyos nagpugong. Na dili ka mahulog sa bangag, dili ka matulog sa lansang, tungod kay ang atong kinabuhi, nagakinabuhi kita nga pagka-Diyos nun. Ilikay kita sa Diyos sa mga tentasyon. Mamala ang realidad. So magkaya-aya sa atong kinabuhi. Uy! Muna ingon ang Diyos. Muna matod pa niya. Ako usab na ibalong nga sa pagkahingpit sa imong kasing-kasing gibuhat mo kini. Ug ako usab, naghawid ka nimo sa pagpakasala, batog ka na ko. Yang gihawiran si Emilic. Ayaw gihawir, ayaw hilapti ng babae. That's not. Hello! Muna kita nga nagkinabuhi nga. Diyos nun, ilikay ta sa Diyos nga dilik na makahilabot og mga babae. Nga minyo, kalang gitawag og panapaw. Munang mugbura bitaw kidad kining manapaw ang kus ana stroke. Stroke man ang panapaw. Munay bayad. Kung fornication, sige ka pag fornication, ang bayad ana ihi. Sige ihi. Hantod nga dili na mo gawas ang ihi. Ala dialysis, hantod mamatay. Mama. Ngayon, di ba sa ilo sa Ginoo? God always forgive us. Muna ang giingon si miingon ang Diyos, muna hinungdan nga, gihawiran ko ikaw, gipungan ko ikaw, muna igsoon. Once yung nagkinabuhit ang pagka-Diyos nun, pagkamatarong, dili sa gusto nga maligsan ka, mapusilan ka, mabanggaan ka, tungod kay ang Diyos may magbalantay, may makulang ka na to, mga pukan ang rinibo sa imong kalilang 10,000, dili makaduol ka nimo, tungod kay ang Diyos pinakadabes na magbalantay. Amen? Mawala. Gihawiran sa Diyos si Abimelech nga dili makahilabot sa asawa ni Abraham. Kay namakak mampuni si Abraham. Well, in realidad, isoon mangyun niya sa si Sarah sa inahan. Dili sa amahan. No? Muna ingon ang Diyos. Therefore, I did not let you touch. Muna hinungdan nga wala ko tuguti nga imo siyang hilabtan. Og niin ikaw wala ko tuguti nga matandog mo. Matandog
kaniya. So ninduta ba? The best good ang Dios nga itong kialagaran. Ayahay. Ang Dios mipugong kang Abimelech aron iyang hilabtan ang asawa ni Abraham. Muna sa itong kinabuhi, hawiran ta sa Dios, proteksyonan ta sa Dios. Dili sugot sa Dios mo adto ka sa doktor aron kahimuong COVID. Muna hinungdan nak na yun ako kapadto ah. Ni adto ka dito ako na lang gihimong nga dili ka ma-injectionan. No? Once nga matinud-anon ta sa Ginoo do na pay plano ang Dios atong kinabuhi, di pa ta niya patyon ipaginulusol sa kaniya nga matinud-anon ta mga lagad sa Ginoo. Ako bitaw ako dugan ako ka pastor. Ako gyud na matigdan kini mga Kristohanon nga gapanimba nga simba-simba lang kay magpaampo maayo ang sakit. Manay pulos mo na iyalaw na sa Ginoo nga mga tiklo. No? Sabi ni mo, ako gilingi, obserbahan Ikson, ako di kumutuo nga kung matinud-anon ka, makapalit ka medicine din. You are not faithful. Muhatag lang tag-usahay, usahay dili. No, man ang realidad. Nga, magpaampo na ba na yun? No, umabit ang usahay, yung nga wala, tubagang ampo. Oh, tubaga kayo. Kinabuhi ni mo, wala magkinabuhi ka balaan. Nagkinabuhi ka wak-wak. Bible. Di niya tugutan. Munang mingon ang Diyos kato kang Abimelech. Now therefore, restore the man's wife for he is a prophet. And he will pray for you and you shall live. But if you do not restore here, know that you shall surely die. And surely die you and all who are yours. Kanawal lagi. Busa karon iuli ang babae sayang bana kay manalagna siya. Og siya magaambo alang kanimo og mabuhi ikaw. Og kun dili mo paguli siya nasayod ka na nga sa pagkamatuod mamatay ka uban sa tanang mga imo. Manayigsoon. Ang Diyos justisya siya. God is just. God will not allow the righteous will perish. Manang realidad. Mabitaw diya sa Bible, the prayer of the righteous man abilities much. Ha? Mula. Yahay ka itong kinabuhi. Yahay, why problema, why sakit. Asa lang, hindi mo na makadulot ng sakit nga pandemic. Yawa man na. Gawas kung anak kasiyawa, dutlan yung kakaya, anak makasiyawa. Anak ka sa Diyos? Ay. Ako, manang bold kay kumusulti kay, hindi pa ko kapalit kong tambal. Mag-isabi kong wari, may ingunta nga ang Ginoo, mananambal o niya, kapalit kong tambal, buk-bukon man ka. Labaw pa kagyawa. No? Wala ko tagiayo. Munang realidad. Kung saan yung basawa na itong mga tigpaminaw ito, no? Kaya diri sa RPN 53 diri sa 1 Corinta. Apin. Ito na rin basahon. Para dili magmahay itong mga igsuon. Mia paba gisando, no? Ako lang ang basang dito na ako kung itagas ng mag-edad. O kang Mickey Angelica, Tudayan. O kang Willie Samson, good evening pastor. Albert Mano Gisando. Kuni Mabailan. Cupila Turis, Tata Guno Elizabeth. Torres, Liufi, Rosel, Gibra, Caslam, o kang Alexander Sotiro, Arnel Mindis, Tudayan,
Wilson Tarok, Yenyen Caslam, my beautiful wife, and kang Christopher Kaangay, Chuna Elakusa, blessed evening, Pastor. Okay. O kang Brian Jihang Itong, Giselle Tire, o kang Bernard Kuler, Kulira, Gwen Maestrano Kutab, o kang Piling Laoron Inirio, o kang Jinky Daarol, Ima Katian, Luz Canisel, o Russell Torres Nakalaban, o kang Jelene Refuela, Cecilia M. Terina, Bira, May Ligaspi, good PM Pastor, salamat sa Ginoo. Teresa sa Puerto, maimbun ngayong gabi eh. O kang Stephen Nunyal, Angelita Yobirera Balani, Kahit Tomas, good evening Pastor. Mary Naigaling is watching. Gina Nakwa Puentes Kabigkes, Mary, o kang Tiri Imoy Panordi, Algel sa Nilgam, o kang sorry, Renanti Karangkarang, no? Amin Pastor. O kang Merlin Salabi, o kang Rachel Nia Tumbalang, Valenti Cruz Bin Binij Muel Muele, Willie Samson, o kang Grinsel Paliga Gansan, o kang Lanilin Arado Milo Kinit Daniel, o kang Delilah Parino, Ma'am Jane, do, Ma'am Jane, mayong gabi diha sa Barin, uban sa imong gwapong husband o sa imong pinakagwapong anak, si Jacob nga nahimong Israel. Okay. Renaldo Elicano, mayong gabi, no, Jabirins Lopez Lilok, shout out sa akong mama o papa diha sa Kamigin nga naminaw karun. John Darrell Martinez, Mila Jubilan, o kang Lady Pitalio, Alice Pitakorin, ha? Ha? Clyde, o Clyde, R. Pitalio, o kang Alexander Sotero Bisto, Marian Sabiliano, Tata Guno, Jun Laparan, Lani Cortis, o Bungkalis Alan, o kang Walito Tagalimot, Joy Valiente Makaya, Alan Pamisa, Alexander Bisto, o kang Orin Sankis Limon, no, sa mga apo ni Dunya, isa to Dunya, hey, Pidan, Annabel Pitalio, o kang Ima Salatrio, Mark Antonito Dayan, Melvin Balin Timin B, sa mga ipapronounce, Pastora Bibiani Rizardo, o kang Elsin Nas Dib
Ragmak, Grace Alora, o kang Rooney Espormacion, Ruby and Anime, from Crotia. Good evening, Pastor, watching here from Crotia. Mabuti ng Crotia, asa na dapat? No? Okay, Lani Cortez, Adeline Sabit, Salamangka, ah, Salamangka, Amor Sing Pamisa. Okay, salamat, no? Kamu nga, ato mga isoon nga, doon mo'y mga higala nga masakiton nga, apit na matiklo, i-text niya, pabila mo niyang programa, kahit humanali, mag-ampo man ta. No, di, wala mo, anin si Kristo ng patyong ta. Ang galing kaya itong sala. Ang bayad sala, moskitirog tabla. Mga ilan tiba sa'yo, God always forgive us. Bisag unsa ka, dako sa imong sala. Bisag unsa nga, imong nakomit nga sin in the sight of God, God always forgive you. Kung mga ikag pa sa'yo. Okay. Jibalin Lopez Lee. Rosel Christian Lopez. O kang Lanilin Milo. Just dado da loglog order mo brother dong lami ang lutsi mo brother dong no Ernie Sinagunya Pastor Ernie Bernie no Pastor Bernie uban siyang asawa diha sa Matt Iclaveria so maayong gabi kayong tanan diha no diha na mo simba no si Regina Luloy ko Ima Kahilis Jan Yara Elmer Berculado. Good evening, Pastor. Uy. Duna Cabilao, Shirley Palanas, Alexander Sotero Visto, Elizabeth Torres, Ibi Edruso, watching Gango Libuna Bukinon, Arnel Mindis Tudayan, si Regina Luloy ko, glorious evening, Pastor, unto all the Word of God to the life, Mandawi, Cebu. We're watching from Mandawi, Cebu. Annabel Pitalio, Mia Pabak, Sando, ELB, Noob, Rosalie of Shuma, Mary Rose, and Pino. Pino, Joseph, Paul Baruga o kang sani Ima Ramos Arnel Tudayan Maymay Pamisa o kang Kaintoy Magdalena Sinaida Agbay Good PM Pastor God bless from Sinaida Agbay Gubugu. Good evening, Pastor Caslam. Ampo ko sa akong ubo. Unya, pero mag-ampo ta. No. Ninjulin Remintiso. Eric Kalin Lopez. O kang Eric Kalin Lopez muna ni. O kang Rain Bertudaso Yapul. No. O kang Charby Henti Punan, Juan Riquito, watching from Kinugitan. Okay, salamat. No? Rizal Mitimbalang, Bibing Sulamin, Pakturan, watching at Terisayan, Florami Pamisa. No? O kang, hello? Kang, sani? Duna, Kabilao, Jan Billy Calago, Rooney Minok, Kirby. Okay, salamat ako sa ambasador lang nag-text soon. No, kaya naman yung nag-text dire. From Taguluan, Misamis, so, paampo ko sa akong ubo, gahi og sakit, dughan og lipong-lipong sa ulo. God bless Pastor Caslam from Taguluan. Okay, kaya mag-ampo ta. Muna iksoon nga ang Diyos, justisya siya. Kung kita nagkinabuhi pagka Diyos nun, dunay promise. No? Muna,
namatay sakit, tagas ng edad, no? Kaya ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan mo, naging undringa. For bodily exercise profits a little, but godliness is profitable for all things. Having promised, dunay mga saad of the life that now is, karong at karong panahon na, and that it is to come. Sa maabot po. Muna, atong kinabuhi, kung kita nagkinabuhi sa pagka-disnon o pagkabalaan, pagkamatarong, tagas na kita, ayaw itong kinabuhi, oy. No, di ba, pagka mahimong kahayag, sige pang hulam. Gustuhanon mang hulam, mag, uy, nako, mahiya dyan ta, mahihiya. No? Muna, dunay, saad, having, yun diha, having promise of the life that now is and of that which is to come. No? Matod ba? Apan ang pagkadisnon mapuslanon sa tanang butang nga adunay saad nini karon nga kinabuhi. Og sa palaabuton. So, sa paabot, sa pagbalik ni Jesus, we will enjoy. Mula. Ambot. Dili magita madisgrasya. Di po ito magsakit. Uy, nabugita ang matarong ang masakiton. Ha? Ano? Na ay mga tarong-matarong masakiton, kadi magatuo. Di magtuo nga, humana tagi ayo. Mabita lagi kanta ni Don Moin, by his wound, I am healed. Oh, humana tagi ayo. Mabita lagi si Pablo. Ha? Masabi ko ni Pablo, ganong daghan kanyo masakiton? Ah, why? Why? Ay, kung sa ikingon ni Pablo diyan sa 1 Corinthians chapter 11, basa ang Bible para malaman mo ang katotohanan. Chapter 11, no? Nga, verse 29, ha? Kung sa ikingon niya, akong basa ho na, para ako malagot ha. Ikingon niya, muna ingon diya sa Bible. For he who eats and drinks in unworthy way eats and drinks judgment to himself if he does not discern the Lord's body. Sabi ni saya pa, kaya ang mukaon og muinom nga dili takus nagakaon og nagainom sa hukom sa iyang kaugalingon. Ah, nawa lagi. Kung wala niya, pagahina ang lawas sa Ginoo. Lahit nga translation niya. Ingon diha. Ah, lahit nga translation dili sa usan nga Binisaya, si Buhano dili ingon. Nagakaon, nagainom siya sa hukom sa silot alang sa iyang kaugalingon. Sa ingon, ay bisan kinsa nga magakaon, magainom sa walay pagkaila sa lawas sa Ginoo. Inom lang ka diha, wali mo ila. Wala mo, mutik ka ng panihapon, ng kopa o kinapay. Wala mo nga, Lord, kining imong lawas, kining kinapay, nagsimbolo sa lawas ni Kristo. Nga nangapangos si Kristo, nangasamad si Kristo, o pinaagis yung mga samad, labod. Umalatagi ayo. Ngunya, Lord, ang imong kining kupa nagsimbolo sa dugo nga imong giula dito sa krus nga mo'y nakawagtang sa tanang sala sa kalibutan. So muna, imong kanunang hinumduman. Kaya kung dili ni muna ilhon, muna ingon sa verse 30. Sa 1 Corinthians chapter 11 verse 30, for this cause many among you are weak and sickly and not a few sleep. Ha? Muna yung diha. Mao ka na ang hinungdan. Nga no? Nga daghan kanyo nga maluya o mga masakiton o ang uban na nga matay na COVID. Ay, wala mali mo ila. Mana mali ay. Muna iksoon. Galing kaya itong time nagkaduol man. So, ilho na to. No? Muna nga, Lord. Salamat kayo na pinaagis imong labod. Isamad-samaran ang imong lawas tungod ka na ko.
og pinaagi sa imong mga samad, ako na ayo. Di ba nindot kaya itong kinabuhi? Ang dugo ni Jesus nga giula dito sa krus, mo'y nakahinlo sa atong mga sala. Munang miingon si John the Baptist, "Behold, the Lamb of God who takes away the sin of the world." No? Pinaagi sa kamatayon ni Kristo. Munang may malita isuon. No? Muna ka lang mga COVID-COVID karon, maabisan pa nag... How many times nga gi-upgrade sa yawa ka ng sakita? Ang anak sa Dios dili madlutlan sa sakit. Ingon si Pablo, "Where is the sting of death?" Hain naman ang ikot sa kamatayon. Mayroon ba bang ikot? Mayroon sa mga taong hindi alam. Muna ingon ang pulong sa Dios, "My people perish for lack of knowledge." Huwag ka kabalo. Huwag ka kabalo. Muna nga matay ka. Huwag ka kabalo nga si Jesus is the best healer. Huwag ka kabalo nga si Kristo. Mi ani arong kita magabatol ng kinabuhing malagayaon. Dito man kami tuos tao. Yung mga tao ay pagtuupulong sa Ginoo, dali lang matiklo, patay, ilubong. Imo man ang sayop nga nung nagpalubong ka. Ha? Imo nang sayop do in die. You cannot blame our president. No? Ang presidente na rin kamot pagpalit o bakuna ng utang sa lang nasun. No? Nagani kay wala na hulhog yung atong presidente nga pugsun ang mga tao pag bakuna. Nga daghan man ang mata ng bakuna. Nga kung dili pa na mga makadaot nga nung ipampirma matag Weaver. Weaver of right? Ha? Muna isuun. Charo di mo kasabot. Pagsabot na mo eh. Good luck na lang sa mga tao nga nagpabaksin. No? Okay. Padayon ta. So, clear kayo ang Bible. Nga ang taong matarong di mabangga, di madisklas siya. Dili po tugutan sa Dios nga ang taong matarong mabaliag bukog. Kamu nang kalabit ang mga baliag bukog. May dautan man na. Habi niyo mo kanyang mga depikto sa itong lawas. Sabi, natay sa'yo. No? Natay sa'yo. Inanan mga ay nagpasailo. Narandi ka kita. Something wrong ni mo. You cannot blame God. Sabi tao. Gusto siya awa nga di ko ka kita. Ay, di mong muto oh. No? Muna kayo muna ko, Satan, I don't believe what I see. I believe what the word says. I believe what the word says. Muna, ang pulong sa Dios, Dios, muna nga, kung kita magkinabuhi pagka-Diyos mo, doon ay saan? Nga kung masakit doon, ipatawag ang Pangulo, nga gamahan naman yung ampun yung taong matarong. Muna isuon. Busa, akong challenge niyo, pagtuon mo sa Bible, no? Kay kung birahan mo sa yawa, ay tiklo ang yawa. Kabalo mo kamugamit sa imong espada. Gawas kung di ka kabalo mo gamit sa imong espada. Sige lang kagbaid, di nahimong kutsinyo. No? Itagaan tagkompletong armadura. Nga nung namatay ka sa sakit, kay wa ka kasabot, bugo tingali ka. Kaya bugo. Ha? Ganun kayo nga itong magong nahitabugod. Mas ni-prevail ang gisulti sa science. Wala nang ni-prevail ang Bible. Nga po yung mga pastor, mga doktorate kunuhay sila. Ilang birahon ang Bible nga musumot, mupalo sa science. That is wrong. Science is limited. No? Wala. Dalawa. Pati naghana ng matay karon mga pastor, naghana ng matay, mga pari ng matay sa COVID. Agoy, wag ipulos. Kita nga, nahibalos kamaturan, ang yawa ray mamatay. Okay, mag-ampo na ta kayo, may abot na itong time, dool na itong time. Una, mga magpasaylo. Lord Jesus, forgive me all my transgression. No, pasaylo ako, Lord. Give me a chance. No? Sino ang magyuta? Kahit anong kasalanan na gawa mo, kahit maitim, pag lumapit ka sa Panginoon, ang Panginoon handang magpatawad sa lahat mong kasalanan. No? Ha? Okay. Mag-aampo, take soon. Itapiyon ni mong kamot. Just lay hands. No? Sa imong gibati, sa imong lawas. Let us pray. Kamu nga, namang mga igsoon karon nga gipang COVID, ha?
Panahon lang yun maminaw mo sa pulong sa Ginoo aron di mo magmuskit yung tabla. Kung kira magmuskit yung tabla, pa sa langit mo padulungan. Kaya the Bible says in Hebrews 9:7, it is appointed unto man once to die, and after this judgment. Okay, let us pray. Father God, salamat sa imong mga pulong na imong di-remind ka na mo. Nakita ni mo, Lord, na doon ay mga anak ni mo, Lord, nga gidaog-daog sa yawa, gikulata sa yawa, gibarbecue sa yawa, ang ilang mga lawas, o ang uban kanila daghang maintenance. Satan, demons, evil spirit, you are the source of sickness, you are the source of confusion, you are the source of murder. I command you to live in their body right now. In the mighty name of Jesus, tanan nga nagtapion silang makamot, all those sulihans of the sick. I command you to leave that body right now. Huwag dili na mo mabalik ng lawasa. Huwag dili ka mo manglakod sa laing tao. Ikaw, Espiritu, sa COVID-19, Delta Byron, Lambda, tanang klaseng mga sakit na gisabod ni Satanas sa katawahan sa Diyos, akong gisultian niya mo pahawa, karun dayon. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus, go back to the abyss. Wala mo'y katungod sa among lawas. We are the temple of God. We are cleansed by the blood of Jesus. And those who destroy the temple of God, God will destroy him because the temple of God is holy and we are the temple of God. Father, salamat sa complete healing na ilang nadawat karong gabi una. Ilang party silang lawas nga doon ay dipikto akong gisultian nga mabalik sa normal. Normal in the name of Jesus kay ang punuan. Healthy kami nga mga sanga. Healthy usap kay nakaambit sa kahupnganan sa punuan. Huwag salamat Lord sa imong dugo nagatamon kanila. Huwag sa imong lunda nga nagakural kanila karong gabi una. Nabisan asa sila karong matulog. Sweet, super sweet ang ilang katulogon. Lord, ako itubuy ang akong mga isun nga imong gigamit nga nagasuporta sa imong buluhaton. Salamat Lord nga sila na imong millionaire, billionaire, trillionaire Lord. Salamat sa divine protection. Salamat Lord nga bisan asa sila mga pugad ang rinibo silang grand 10,000 nga tuo silang dapat dili makaduol. Tungod kay ikaw ang Diyos. The best nga magbalantay way makulang ka na mo bisan ka pa. Salamat Lord sa akong mga isuon. Nahi mong millionaire, billionaire, trillionaire. O Father, salamat nga sa dili pa mo balik si Lord Jesus. Billion, billion, billion souls nga imong ipadala sa Word of God, Spirit and Life, Pastor Alfred Caslam, and we will teach them, we will equip them, we will train them sa imong pulong. Tungod kay imong pulong, labaw kabililon kay sa piyong nga bulawan. All the glory and honor belong to you, Father God. In Jesus' name we pray. Amen! And God bless you.